Okay, akong kauban akong wife. My wife is actually, I really love my wife in fairness, sir. She's a very wonderful wife. Pareho ba ta nagawad, wonderful wife? Sige lang wonder kung kaasa ta padulong, kung asa ta sa ka-text nato, muna mga wonderful wife. In fairness to my wife also, she's understanding. Kapila na ko na nakita nga na text mate, pero she understands. So, bihira lang mga ingana. Thank you, be. I love you, be. Akong asawa may gala, dili basta-basta, college sweetheart ni Ana. Siya akong pirmiro ko uyab, since akong pirmiro. Tama ba pagka-story? Basta siya akong paborito. In fairness, isog niya po ng papaan ni General. Naburusan man ako ni siya doon. Ambot-ambot kung ano to. Naglinog naman to, patingala ko. Naburos na lang yun. Kasi sa mga bata din. I-proceed na natin isa. Kahadlo ko kay General yung papa. Ako ko problema, ako papa, General mo po, General Merchandise. Ano problema? Sa ako man ako ni hadlo kay siya, sir, kita mga lalaki, labi na iparuganan, matubang yun ta sa amahan. Atubang ko siyang papa, General. Kamulo ko bisita, naghinlo siyang 45, di ka masik. Akong itlog, isa ka dris tila, nag-abay sa mga dong sa apol. Oy, mayo dong ini, hindi ka dong. Dayon dong, dayon. Talagang isa.